Ginoo, among ihatag ikaw na. Cebu City Mayor Michael Rama miangko na sa iyang kapildihan. Protesta iyang ipadayon. Mga opisyal sa City Hall gipang suspenso, 5 na lang ang nahabilin. Supply sa pagkaon sa Sugbo di maapektahan sa nagsingabot nga La Nina. Mga sakyanan sa dakbayan sa Sugbo gipauli ni Acting Mayor Margot Osmeña. May hapon Sugbog Kabisayan, apan nagpabilin ang ilang pagtuo nga adunay binuang nga nahimo sa vote counting machine sa dakbayan sa Sugbo. Si Mayor Michael Rama miangko na sa iyang kapildihan apan mo protesta sa kadaugan sa na Mayor-elect Tommy Osmeña. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. Sa katapusan panagtapok sa iyang mga supporters atubangan sa City Hall kagabi, miangkon si Mayor Michael Rama sa iyang kapildihan sa eleksyon. Apan nagpabilin ang ilang pagtuo nga dunay binuang nga nahimo sa vote counting machines sa dakbayan sa Sugbo. Giawhag sa mayor ang iyang mga supporters nga magpabilin nga kalmado. Sakit alang kaniya ang nahitabo. Apan naglaom nga adunay laing gitahas kaniya ang kahitasan. Gani iyang giawhag sa iyang mga supporters nga iampo na lang ang iyang kaatbang sa politika. Ako tamong hangyon na iampo nato. Iampo ginato. Ang nakadaog, nakauban. Sus, kung gihurot pa mig pildi, unsa kay mahitabo. Nagpasalamat usab si re-elected Vice Mayor Edgar Labilla kang Rama. Matud ni Labilla, daghan ang ilang nahimo nga kausaban ubos sa administrasyon ni Rama. O sa tanan nga mga nahimo nimo sa katawhan sa siyudad sa Sugbo. Ang kabukiran dili na mao karon dako na kaayong kausaban, dili ba? Ang mga kadalanan dako na kaayong kausaban. Tanawa ang atong palibot. Tanawa ang atong Senior Citizens Park. Tanawa ang Plaza Independencia. Tanawa ang Carbon. Tanawa ang Tabuan. Tanawa ang Loriga. Tanawa ang Barracks. Tanawa ang Carita. Tanawa ang atong mga kabaranggayan sa kabukiran, dunay mga ambulansya. Kani adto kung dunay emergency, mamatay ra diha sa daan kay sakay raman sa habal-habal o sa mga multicab. Nanawagan si Councilor-elect Jocelyn Pesquera sa ilang mga supporters sa pag-execute og affidavit aron ilang magamit nga ebidensya sa pag-file og election protest. Si Rama iyan ang gidawat ang kapildihan. Apan magpadayon ang ilang protesta. On the legal procedure, we'll have to go on. And as we, Christian and member of the Roman Catholic, by analogy, binisaya pa na ay ang pagbilar siyang kaadlaw. Kaya ang feeling sa mga tao, apil ko, na namatay. Kaya dili magyud maangkon pa na unsa ang nahitabo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga sakyanan nga adunay Duterte commemorative plates dakpon sa LTO. Gidili kini lakip na ang pagbutang og mga Duterte stickers sa mga car plate numbers. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Wa pa magproklamar si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga presidente, apan daghan na ang excited sa iyang pamunuan. Kung dunay mga posters og papilit nga digong, dunasay ng gawas nga mga Duterte commemorative car plate numbers. Matod sa Land Transportation Office, gidili kini og nga nagtangag kini og dakong multa. As far as we are concerned right now, it's not legal. As soon as we can spot it, we can calibrated enforcement ng unta, meaning you have to identify violation first before going out and giving orders.
Wapay nadakpan ng LTO nga dunay mga Duterte plates, apan hayan mo-operate sila batok ini. Gawa sa Duterte plates, gidili ang mga AFP ug PNP commemorative plates nga sagad gamiton sa mga sundalo ug pulis. 2013 katapusan nga mitugot ang Department of Transportation and Communications og mga commemorative plates. Bugtong nadakpan sa LTO ang mga plaka nga gipapitlan og gagmay nga mga Duterte stickers nga dunay multa nga 5,000 pesos ubos sa Joint Administrative Order. Supak usab si Duterte sa paggamit og commemorative plates matod sa direktor sa LTO sa Davao City. Mahimo usab nga mapadakop sa LTO ang mamaligya og mga commemorative plates. Well, ang sa dakpon. It's not legal, but dili kami manakop, no? We can request, facilitate for the filing of charges. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga kandidato sa lalawigan sa Sugbo giawhag sa pag-submit sa ilang Statement of Contribution and Expenditures sa dili pang deadline. Pagkakaron wala pay bisan usa ka kandidato sa lalawigan sa Sugbo nga nakasubmit sa ilang Statement of Contribution and Expenditures. Matod ni Acting Provincial Election Supervisor Attorney Eliseo Labaria, karong June 8 ang deadline ug walay extension. Ang kandidato nga kaduha mapakya sa pag-submit sa ilang sose magatubang og silot nga perpetual disqualification to hold public office. Mga ahensya sa gobyerno mipasalig nga dili maapektuhan ang supply sa bugas kung mahitabo ang La Nina kung ang sobra nga pag-ulan nga masinati sa maong panahon. Ang La Nina adunay posibilidad nga mosulod sa masunod nga 3 ka buwan. Kini-action na ni Jinky Rosin. Padayon karon ang koordinasyon sa Department of Agriculture Regional Office ug sa buhatan sa National Food Authority alang sa posibilidad nga mahitabo ang La Nina. Ang Department of Agriculture mipaybaw nga duna na sila Quick Response Action Plan alang sa pagsud sa grabing pag-uwan nga makaapekto sa mga uma. Nag-request na sab sila og kwarta sa nasyonal nga panggamhanan aron ipalit sa mga seedlings sa pananom nga mabuhi bisan og daghang tubig. Nangandam na midaan kung unsa imong possible nga i-propose for El Nino. Of course, naa mo ginakanon na itong mga buffer stocking, yung seeds, di mo na mawa. Ang NFA mipasalig nga doon na pa sila'y 2.1 million kasako sa bugas sumay tibok nasod. Igo kini nga pondo kung maapektuhan ang mga ani sa La Nina. Dili ang ngayang ikabalaka ang pagkuwang sa supply sa bugas tungod kay maayo ang koordinasyon nila sa ubang ahensya sa gobyerno kansang tahas ang pagsiguro nga way mahitabo nga rice shortage sa nasod. It's more of the commercial sector. Okay. But we have buffer. That's buffer inventory. Na to. We are ready for whatever. Should it happen nga wala na stock ang commercial, we have 62 days supply. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Dumpit idestino sa holding center sa Regional Police Office samtang gihikay pa ang mga papelas aron makabalik kini pagkapulis. Kini-action na ni Monique Acha. Makabalik na sa pagkapulis si SPO1 Adonis Dumpit samtang temporaryo siya nga makagawas sa prisuhan human na konbikto sa salang pagpatay. Apan giklaro ni PRO7 Regional Director Patrocinio Comendador nga dili mahimong i-assign sa field si Dumpit samtang gihikay pa ang iyang mga papeles sa pagbalik pagkapulis. Muagi usab siya og orientation sulod sa 3 ka semana tungod sa gidugayon ni ini nga pagkawagtang sa serbisyo. He will go some sort of orientation, o mabalik siya, refresher course, mga bagong sistema sa police, mga bagong patakaran because I think siguro 5 years ago siya nawala, no? 6 years ago, na mga bagong developments, ito pa, he will be administratively and operationally reoriented, no? Si Police Senior Superintendent Renato Dugan sa Regional Personal Human Resources and Development Division nagkanayon nga kasamtangan idestino si Dumpit sa holding center sa PRO7 nga moibutanganan sa mga pulis nga adunay pending nga mga suspensyon og kaso. Kini mauusab ang last assignment ni Dumpit sa wala pa kini makonbikto sa kaso unom ka tuig na ang milabay. Ang kandumpit, depende na sa command group o from the regional director kung asa niya gusto ibutang si Dumpit. RPO gyud na ang maunang gitawag Regional Personal Holding Admin Unit na siya. So ang gikan mag-schooling kanang under mag-schooling na adiya. Ang schooling nato ang mga kapulisan na adiya ibutang
kanang nagkakaso o under investigation o kanang serving suspension na sila diya tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Monique Ricafort Atsa, News 5. Kadagkuan sa kapulisan maniguro nga dili maabusaran ang pagtanyag og reward sa mapatay sa mga pulis nga mga kriminal. Kini gipasalig human gikahadlukan nga abusaran kini sa mapagan ang mga inosente. Ani ang report ni Kayla Estoya. Gahapon gipahibalo ni Osmeña ang plano niya nga hatagan og incentive nga 50,000 pesos ang pulis sa matag kriminal nga mapatay sa ilang operasyon. Alang sa hefe sa Regional Police Office, giisip kini nila nga incentive sa mga pulis aron madasig sa paghimo sa ilang trabaho. Personally, I believe that this is a positive development, especially when we are running after criminals, hardened criminals for that matter, especially those involved in illegal drug. Because it gave emphasis that there's a reward coming if you do your job right. However, you have to emphasize for the police, you have to emphasize that all of these operations should be within the ambit of the law. Apan matod ni Komendador, ilang buhaton ng tanan aron dili maabusaran ang gitanyag nga reward. Ilang siguruhon ang nga adunay safeguards ug dili madamay nga mga inosente na tao sa mga police operations. Be safeguards. One that is to see to it that all of these operations should be within those as defined by the law as legitimate police operations or unjustified circumstances. If we put that into the legal parlance. Alang sa Aksyon Bisaya, Kayla Estoya, News 5. Mahimo na nga magamit sa Capitol ang kwarta alang sa pagtabang sa naapektuhan sa El Nino kay matapos na ang election ban. Mamahimo nang makapagawas og kwarta ang Provincial Capitol alang sa mga naapektuhan sa El Nino. Matod ni Attorney Eliseo Labaria sa Comelec Provincial Office, wala na'y ban sa pag-release og kwarta sa gobyerno human natapos ang election. Gidili ang pag-release, disbursement o expenditure sa public funds sukad nga atong Marso 25 hangtod Mayo 8 karong tuiga. Tungod niini magamit sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang 25 million pesos nga pundo alang sa naapektuhan sa El Nino sa tibuok lalawigan. Sa mga balita sa gawas sa nasud. Patay ang upat kasakay sa usa ka private plane nga nagpaingon unta sa Virginia, USA, dihang na-crash kini sa Mississippi kagahapon. Ang eroplano nahagsa duol sa Tupelo Buffalo Park and Zoo. Pipila ka minuto human mi-take off ang eroplano. Sakay sa eroplano ang tag-iya ug piloto nga usa ka Henry Jackson, uban sa iyang asawa ug laing magtiayon. Nasayran nga si Jackson usa ka hanas nga piloto, kanhi commander sa Texas Civil Air Patrol. Matod sa Federal Aviation Administration, si Jackson may report nga adunay aso sa cockpit sa eroplano nga Beechcraft Bonanza sa wala pa kini mahagsa. Gimisigar na karon sa National Transportation Safety Board ang hinungdan sa crash. Upat ka mga YouTubers nga mipasiugda og makalilisa nga robbery prank sa niaging Hulyo sa kinadak-ang art gallery sa Britain. Gisentensyahan sa pagkabilanggo. Nahukman nga sad-an sila si Daniel Harvest, Helder Gomes, Endrit Ferizoli ug Ebenezer Mensa ug 18 to 20 weeks nga imprisonment. Sila ang may pasiugda og fake robbery ni aging July sa National Portrait Gallery sa London. Ang upat ilado tungod sa ilang mga recorded pranks nga gipang-upload sa ilang YouTube channel nga adunay 718,000 subscribers. Una nga napriso ang ilang ikalima nga miyembro human mihimo sa usa ka bomb prank sa Heathrow Airport. 7 ka mga trabador ang namatay dihang nalumpag ang bungbong nga ilang gitukod sa mall sa Guntur City sa India. Ang bungbong natumba samtang gikaut usab ang usa ka seller sa multi-story building. 7 sa 8 ka mga trabador ang natabunan. Samtang nahagbong sa sewer ang usa ka miyembro na sa Indian Parliament nga si Punamben Madam. Nakaangkon kini og head injury human nahulog sa gilawmon nga 8 feet. Ang biktima ug mga kauban nagpatong sa usa ka footbridge nga nahugdo samtang misaksi sa ilang demolition sa mga squatter sa maong lugar.
Aviation School gireklamo human gipugnan ang mga estudyante nga mobiya sa eskwelahan. Gikwestiyon ang kakuwang sa ilang mga permit sa pag-operate sa tunghan. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Dako unta og pasalamat ang mga tinun-an sa Mactan Cebu Institute of Technology sa pag-offer ni ini og aviation courses nga barato. Pasalig sa tunghaan nga tag 6,000 pesos ang matrikula matag semester hangtod nga mo graduate sila. 100 ka mga tinun-an ang nagpa-enroll sa kursong Associate in Aircraft Maintenance Technology, Associate in Airline Management, BS Aircraft Maintenance Technology ug BS Airline Management. Nagduda ang mga tinun-an sa kalihitimo sa ilang tunghaan tungod sa kakuwang sa ilang mga classrooms, kahimanan o kalidad sa edukasyon. Namiyang ubang mga tinun-an, apan gipangyuan sila tag 20,000 hangtod sa 27,000 pesos aron marilis ang ilang mga dokumento. Hangyo sa mga tinun-an sa tag-iya sa eskwelahan nga si Assistant Provincial Prosecutor Dionilo Mantos nga marilis ang ilang mga dokumento aron makapadayon sa pagtungha sa mga masaligang tunghaan. So gusto na mo nga muhawa mi sa eskwelahan, wali naglain sa eskwelahan para makakontinue mi sa pag-eskwela. Sayang kayong tuig sir, gasto na mo sa mga ginikanan nga wala jud mi nakahuman sa mong kurso. Amo lang gid tang kuhaon ang among dokumento. Ya sayang among kuan among sayang ani kaning panahon sa bata ug among mga kwarta. Gusto na makuha na mo among dokumento nga walay bayad. Pipila na kahigayon nga gihangyo sa matinun-an ang tunghaan apan gibaliwa ra sila. Wala usab kini mayor's permit gikan sa Lapu-Lapu City Hall. Wa usab sa record sa Commission on Higher Education ang eskwelahan og dili accredited sa TESDA. 28 ka mga estudyante ang naundang sa pag-eskwela tungod sa pagpugong sa eskwelahan sa ilang mga school records. Apan matod sa tunghaan, ubos sila sa Civil Aviation Authority of the Philippines ug dili sa Commission on Higher Education. Suway nga gikuwaan og habig ang tunghaan, apan walay miatubang kanamo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Acting Mayor Margot Osmeña mimando sa pag-uli sa tanan nga sakyanan sa City Hall nga gipang issue sa mga opisyal sa gobyerno. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Sa iyang paglingkod isip acting mayor sa Dakbayan sa Sugbo, gipirmahan dayon ni Margot Osmeña iyang unang memorandum alang sa tanang mga trabahante sa City Hall. Ang iyang memorandum nagmando sa pag-uli sa City Hall sa tanang mga government-issued vehicles, lakip na ang na-issue sa mga barangay. All the government-issued vehicles because we never had a clear idea of how many vehicles were purchased, who they were assigned to, and every time we would ask, we were never given an answer. So we have to find out where they are and if they're being given to the proper people, you know. Gipapugnan usab ni Margot ang pagpagawas sa bisan unsa nga matang sa bayranan sa City Hall. Nagplano siya nga mo-release sa listahan sa gipang bayran sa City Hall. Buot niyang masayod ang Dakbayan sa Sugbo kun diin paingon ang kwarta sa syudad ug unsay gibayaran niini. So we also have to find out what are the cash advances and what's the aging of the cash advances, as we know that there were some that have been there for years and have never been liquidated, and still the employees are here. Whatever the law says we should do. File kaso. Yeah. Diba? It's about time. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ka job order employee sa regional office sa LTO gidaig tungod sa iyang kamaayo nga motiman ni adtong adunay tuyo sa maong opisina. Ang iyang kamaayo nakaani og mga positibo nga komentaryo sa social media. Ani ang report ni Ryan Sorote. Trending sa Facebook ang job order employee sa LTO nga si Winifredo Miro nga taga Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Napos ang iyang hulagway sa Top Gear Philippines nga mianig kapin 60,000 ka mga likes o usa ka libo ka mga comments nga pulos mga pagpasalamat ug pagdaig. Matud sa post ni Moses Pasco, daway kakapoy si Miro sa pag-asikaso sa mga aplikante nga dunay pahiyom nga makapawa sa kapungot o kakapoy sa mga tao. Di lang kay si Pasco ang nakamatikod sa tinud-anay nga pag-alagad ni Miro nga kanhi konsehal sa barangay. Of his character o attitude, maayo yun na siya as sample sa government employee.
sa wa pa makatrabaho sa LTO. 17 ka tuig nga konsehal sa Barangay Ermita si Miro nga anak sa usa ka kanhi barangay captain. Nakadawat na usab kaniadto si Miro og Outstanding Youth Leader Award. Ang kahanas ni Miro sa pag-atubang sa mga taga-ermita ang nagtudlo kaniya nga mahimong pasensyoso ug masinabtanon. Kay isip government employee kita mo gyud ang frontliner, kita mo gyud ang mo atubang sa mga tao nga nagtransact sa gobyerno. Ang klase sa pag-alagad ni Miro ang gusto usab niya nga masinati unya sa iyang mga anak. Usa lang si Miro sa mga job order employees nga gi-hire sa LTO 7 aron pagpalambo sa ilang serbisyo hilabi na sa licensing section. Kanang because bago pa siya, but pasensya niya importante kayo. No, taas kasi pasensya. Alang Section Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga election officers and supervisors mamalik na sa ilang tagsa-tagsa ka-original assignment. Mamalik na sa ilang tagsa-tagsa ka-original assignment ang mga election officers sa Central Visayas karong Hunyo 9. Matod ni Attorney Eliseo Labarria, gikatakda siya nga bubalik sa lalawigan sa Bohol diin siya ang election supervisor, samtang mubalik usab dinhi sa Subo si Attorney Lionel Marco Castillano. Ang revamp sa mga COMELEC official gihimo matag election aron malikayan ang conflict of interest. Apan mag-agad lang gihapon sila sa COMELEC chairman kung pabalikon ang mga election officers sa ilang original assignments. Mga opisyal sa dakbayan sa Sugbo gisuspenso ang nahabilin nga 5 ka konsehal mo ang mupuli sa pagdumala sa dakbayan sa Sugbo. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Pasado alas 10 kaganiyang buntag iserve sa DILG ang suspension order batok sa mayor, vice mayor ug 12 ka mga konsehal sa dakbayan sa Sugbo. Si DILG Regional Director Rene Borjus uban kang Cebu City DILG Officer Danilo Almindras ug DILG Legal Officer Attorney Aiza Fiel Nugra ang miserve sa suspension orders sa mga opisina sa mayor, vice mayor ug mga konsehal. Ilang gipost ang order sa pultahan sa opisina ni Mayor Michael Rama ug Vice Mayor Edgar Labella. Samtang gitagsa-tagsa usab nila og hatod ang order sa mga opisina sa 12 ka mga konsehal. Mato ni Attorney Phil Nugra, automatic nang makalingkod sa katungdanan ang mga nagpabilin nga opisyal nga wala masuspenso. We expect that the officials concerned would give due respect to it. After all, it's a legal order to us and to them. And also, we're expecting that by operation of law, the officials that are supposed to succeed temporarily, in light of this temporary vacancy, would do their part also. So they would cooperate. Bugtong si Konsehal Bebs Andalis lang ang midawat sa suspension order. I'm happy because I'm having a good vacation after rigorous campaign period na to. Na at least makatuon ako balik sa mga kaso na ko nga pending. Samtang giserve ang suspension order, may take off usab si Konsehal Margot Osmeña isip acting mayor sa dakbayan sa Sugbo. Gani nag-courtesy call pa kini sa buhatan ni Governor Junjun Davide. I just want to assure everybody that we will continue to make sure that the basic services are, of course, even better. Even better. I'm very confident that we can do it. Si Vice Mayor Edgar Labella, wa na makasod sa iyang buhatan human niya makita ang suspension order gawas siyang opisina. Apan adunay nakitang diferensya sa suspension order sa DILG. Ang pitsa sa suspension order pinitsahan og April 6, usa ka adlaw sa wala paghihimo ang desisyon nga April 7. Since this is an order for us to be suspended, we always adhere to the rule of law. We will comply, but we will pose very serious legal questions. And, you know, this particular order, this could even harbor on possible criminal acts. I would not venture to say what kind of action we're going to take. We will comply, but we will never stop. Imbis nga musakay siyang government-issued car, nagdali-dali na lang og huwam si Labella og sakyanan. Opinion sa DILG nga ang nahibilin nga mga konsehal mao niya ang mo-compose sa quorum sa konseho sa dakbayan sa Sugbo. Right? Yes, actually we have an opinion on this matter already, 2012, DILG Opinion 034-2012, which allows the remaining members to constitute a quorum. Those members who are still remaining in the council will be the basis of the computation of the quorum.
But anyway, we will still forward, still the same, even if we have that opinion already, we will still forward the matter to the central office, the ILG central office, for affirmation whether or not the same interpretation of the law still applies. Ang mga opisyal na suspenso, human ang hatag ang City Hall o calamity assistance nga tag 20,000 pesos sa tanang mga empleyado sa City Hall. Ang sumbong dito gipasaka atubangan sa Office of the President o gilantaw nga usa ka pamaagi sa paghukod sa mga kaatbang sa partido sa administrasyon atol sa eleksyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Patay ang usa ka tulisan samtang lain ang samaran human na pusilan sa usa ka pulis. Ang mga tulisan gikan manulis sa usa ka jeep de pasahero nga naagian sa usa ka officer on duty nga pulis. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Usa ang patay samtang usa ang samaran sa tulo ka gidudahang tulisan nga napusilan sa off-duty nga pulis kaganihang udto sa dalan Archbishop Reyes atubangan sa Ayala Terminal. Ang napusilan og namatay pag-abot sa pribadong tambalanan mao si Arman de la Serna nga taga Kugon Usamis nga nakuhaan og kalibre 45 nga pistola nga dunay mga bala. Nausab karon sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang kauban niini nga si Nestor Vinabente nga nakuhaan sab og 9mm nga pistola. Ang duha na pusilan ni P.O.3 Julius Reyes sakop sa City Intelligence Branch kinsa paingon na unta nga mupauli sa ilaha. Suma ni Superintendent George Ilanan, Deputy Sete Director for Operations sa Cebu City Police Office, sila si De la Serna og Vinabente, sakay sa motorsiklo human nanuli sa POJ diha sa may barangay Kamputhaw. Nabantayan kini ni P.O.3 Reyes, kinsa nagsakay usab og motorsiklo og gitug-anan sa mga pasahero. Sa POJ nga gituli sila. Gisundan ni Reyes ang motorsiklo sa mga sospek og diin naapasan duol Ayala Terminal. Nagpaila si Reyes nga siya pulis apan ang sakay ni nibunot og armas, hinungdan nga iya kining gipusil. Matud ni Ilanan, ang driver sa motorsiklo padayon pa nilang gipangita. Sanglit dunay nadawat nilang reports nga naigo ang ligid niini. Matud ni Ilanan, human sa tulis sa Gaisano Karkar posible nga dunay grupo sa tulisan gikan sa Usamis nga nakasulod sa Sugbo. Nagtuo si Ilanan nga posibleng manulis una og ginagmay ang mga sospek una pagkinimulusan ug mas dako pa nga pagpanulis. O usa ka driver. Ang driver sa motor mo nakasibat. Pero sa follow-up sa motor kay nakakita dito nga witness na nagaho ang ligid sa motor sa flat to gipadagan niya na flat. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Di ba matudaan sa usa ka bata nga di babag ang kakulian sa panglawas aron makabot niya ang iyang damgo sa kinabuhi. Ani ang storya sa batang walay kamot nga migawas nga kampiyon sa International Handwriting Competition. Gipanganak ang 7-year-old nga si Anaya Elik nga walay mga kamot apan wala kini mahimong babag aron makamao siya sa pagsulat. Gani, nahimo pa ni Anaya nga mag-champion sa usa ka contest sa panindotay og agi sa pagsuwat tungod sa iyang maanindot nga penmanship. Bisag gipanganak nga walay mga kamot, gikaya ni Anaya sa pagbuhat sa mga butang nga gihimo sa mga ordinaryong bata. Makahibaw sab siya sa pagpugong sa iyang buhok ug sa pagigot sa liston sa iyang sapatos nga di na manginahanglan pa sa tabang sa iyang mga ginikanan. Gani, matud pa na matikdan sa prinsipal sa iyang eskwelahan ang padayong pagpursige sa maong bata nga mabuhi og normal bisan pa man sa gihambing niining kakulian sa panglawas. Maong nahuna-hunaan niya ang maong bata sa pagpasalmot sa Nicholas Maxim Award for Excellence in Manuscript Penmanship o sa kakompetisyon sa panindotay og agi sa pagsulat. Nadag-an ni Anaya ang grand prize nga $1,000 tungod sa linahi og kaanindot sa iyang penmanship. Gani matud pa napabilibsab ni Anaya ang mga hurado sa kompetisyon tungod kay di sila makatuo nga ang maong agi iya sa usa ka susama ni Anaya. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekdays sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucot Sir, ang Word of the Day nagkanayon. Ang sisipag magmahal ng mga tao ngayon, pati mahal ng iba, mahal na rin nila. Ang guy! What an inspiring story. Sorry.
But it was really an inspiring story. Kaya kung sa kang JP nga. Ay, di ka to sa bata. But inspiring sa to kay masipag naman daw ang mga tao magmahal karon. Magkanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!